Maayong buntag sa tanan. Welcome sa atong morning devotion. Ining matahom na kabuntagon sa Thursday morning mga kaigsuonan. So, padayon ta sa ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo o pag-meditate sa iyang mensahe dinhi kanato mga kaigsuonan. Atong ablihan ang ato ang mga Bible dirita sa Luke chapter 14 verse 1 to 14. Luke chapter 14 verse 1 to 14. So nagaingon diri ang pulong sa Ginoo. Usa niya na kaadlaw, igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa ka mga inilang Parisiyo. Aron mukaon o gipanid-an siya pag-ayo sa mga tawo. Unya dihay tawo nga ang mga bitiis o mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Parisiyo. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlong ipagpahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan ni Jesus ang tawo o giayo o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung unsa kaninyo may anak o may baka nga nahulog sa atabay sa adlang ipagpahulay, dili ba ninyo kuhaon kini niining gayong adlawa? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pasidunggang dapit sa kananan. Busa misigulon siya niining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unya may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, moduol ug miingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo moduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay katong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimo mga silingan, kay sila mobalos pagdapit kanimo ug sa ingon niini mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Salamat mga kaigsuonan sa mensahe sa pulong sa Ginoo ni karong kabuntaga. So natay tulo ka butang nga ato ang na-learn gikan ini nga message mga kaigsuonan. Sa verse 1 to 6 nagahisgot kini about sa gugma o kaluoy. Diri gipakita gyud ni Ginoong Hesus ang pag-ayo ni Jesus sa adlaw nga igpapahulay. Iya kining gipakita nga mas importante pagyud ang paghatag, ang paghatag og importansya sa kaluoy ug pagbuhat og maayo. Oo, bisan pa man nga musupak kini sa ilaang tradisyonal nga balaod. Kini nagatudlo dinhi kanato nga mas unahon pagyud nato ang gugma og kaluoy kaysa pagsunod sa ilaang tradisyonal. O kay sa ilang tradisyonal nga balaod, bawal sa ilaang nga mag-ayo
sa adlaw nga igpapahulay. Pero gipakitaan sila ni Ginoong Hesus og usa ka sambingay mahitungod sa usa ka gipaabot nila nga usa ka baka or anak nga mahulog sa atabay. Kinahanglan pa bagyod nga dili gyud siya kwaon kay adlaw nga tigpahulay bisan na ginahanglan na gyud og tabang, no? So nay mga situation nga gipadayag ang Ginoo dinhi kanato. So kini pod sa ato is dako po di siya reflection, no? Sa atong kinabuhi nga kinahanglan pa bagyod kita, no? Kinahanglan pa bagyod kita nga ang nanginahanglan is magpaluhod pa, muluhod pa, maghilak pa aron kita mo extend ta sa ato ang kaluoy ug gugma, no? So diri gipakita sa Ginoo nato nga mas the more pagyud ta nga open atong kasing-kasing ug gunahona niining mga butanga kini yung gugma sa kaluoy mga kaigsuonan nga nagyud tay kanang heart, no, nga naipagbati sa mga nanginahanglan mga kaigsuonan.